Ang Catechism of the Catholic Church, mga bros, sa paragraph 846 nag-ingon, outside the church there is no salvation. Kung kita mahigawas sa matuod nga simbahan nga iya ni Kristo, wala gayud kitay kaluwasan. Diha sa bilang kasulatan, adunay tulo ka rason ngano nga ang usa ka tawo kung siya bulag sa matuod nga simbahan, dili gayud siya mamaluwas. Una, ang simbahan mao ang tingog sa Dios. Diha sa Efesos 3:10 nag-ingon, masayra nato karon pinaagi sa simbahan ang kaalam sa Dios. Asa kung nato masayran ang kaalam sa Dios, pinaagi sa simbahan. Mao nga mamati kita sa simbahan. Kay kung wa ang simbahan, dili kita mahibalo unsa ang kaalam sa Dios. Busa gipadayag na diha nga importante gayud ang simbahan. Daghan labang maingon nga wa na kinahanglan ang simbahan kun dili relasyon na nato ngadto sa Ginoo. So unsa man paagi kita makahibaw kung unsa ang kaalam sa Dios kung kita bulag sa simbahan. Mao nga walay kaluwasan ang tao kung siya bulag sa simbahan kay dili siya mahibaw unsa ang paagi ug ang kaalam sa Dios. Sa San Mateo 18:17 nag-ingon, kung kita dili mamati sa simbahan, isipon kita nga hintil o mananingil sa buhis. Nagpasabot nga kung kita dili magpatilinghog sa simbahan, usa kita o isipon kita nga usa ka makasasala. Busa importante ang simbahan. San Mateo 18:17. Nganong moingon man ta nga wa na kinahanglan ang simbahan. Importante kaayo ang simbahan sa kaluwasan. Kung kita dili mamati sa simbahan, nan wala kitay kaluwasan. Sa San Mateo 13:11 nag-ingon, gipadayag na kaninyo ang mga tinago sa gingharian sa langit, apan wala ipadayag kanila. Kinsa man ang kaninyo? Mga panguho sa simbahan. Busa kinahanglan mamati ta sa mga lideres nga gipili ni Kristo nga mao'y magduma sa simbahan. Kung dili kita patalingho sa simbahan, nan wala kita magpatalingho kang Kristo. Kay ang pulong sa Dios, iya kanang gipiyal diha sa mga baba sa panguho sa simbahan. Isaiah 59:21. Giklaro na diha matud pa ni propeta Isaias. Mao kini ang akong kasabutan nga gihimo ko uban kaninyo. Ang akong espiritu anaa kaninyo ug ang akong mga pulong nga gisulti ko kaninyo dili gayud mawala diha sa inyong baba o sa baba sa inyong mga anak o sa inyong apo sukad karon hangtod sa kahangturan. Klaro og dayag nga ang pulong sa Dios naa gipiyal sa Dios diha sa mga baba sa mga panguho sa simbahan. Mao nga ang atong simbahan dunay magisterium. Dili lang ta Bible alone. Kay diha sa balang kasulatan, Isaiah 59:21, ang pulong sa Dios gipiyal, no? Gitugyan sa Dios diha sa mga baba sa iyang katawhan. Dili lang sa Biblia. Mao nga dili lang Bible alone ang matuod nga simbahan. So importante na unya kung dili kita mamati sa simbahan. Sa Lucas 10:16, samara nga kita wa mamati ni Kristo, wa kita mamati sa Dios. Matud pa ni Kristo, ang mamati kaninyo, namati kanako. Ang wa mamati kaninyo, wa usab mamati kanako ug sa nagpadala kanako. Busa importante kaayo nga maminaw kita sa simbahan ug sa mga pangulo niini kay ang pulong sa Dios anaa man sa ilang mga baba. That is magisterium. Mao nga si San Juan nag-ingon sa 1 Juan 4:6, kinahanglan mamati sila kanato. Listen to us. Inana kay importante ang simbahan kay ang simbahan tingog sa Dios. Ikaduha, ang simbahan mao ang lawas ni Kristo. Matud pa ni San Pablo, si Kristo mao ang ulo sa simbahan ug ang simbahan mao ang iyang lawas. Si San Pablo mingon sa Roma 12:5, bisan tuod og kita daghan apan usar kita kalawas diha kang Kristo. Unsa ang atong tahas ug akuhan? Magpabilin kita, magpasakop kita sa matuod nga lawas ni Kristo. O kana, mao ang simbahan nga gitukod. Mao nga doon natay taas o kakuhan pangitao na to ng matuod nga simbahan. Kaya kung kita gawas ni ana, mahigawas kita ni ana, nan, wala kita kalawasan. Kaya ang simbahan day mo day ang mystical body of Christ. Mistiko nga lawas ni Kristo dinhi sa yuta. Gitukod niya maong simbahan aron kita magpasakop, magpabili niini. Dili kay mo gawas niini. Naon saon na to pag-ila sa matuod nga simbahan. Sayon kaayo ang pag-ila sa matuod nga simbahan. Pangitao na to ang simbahan nga tinukod ni Kristo. Ug dili kanang simbahan nga nagdasihangan apan tinukod di ay og tao. Now, kung ang usa ka tawo
nahibalo na sa kamatuoran unya mobiya pa gyud sa simbahan, matawag siya og Antikristo. 1 Juan 2:18-19. Nga matud pa ni San Juan, kining mga tawhana dili kauban sa tong pundo. Busa mibiya sila kanato, kay kung sila ato pang kauban, magpabilin unta sila kanato apan namiya sila kay sila dili atong kauban. Antikristo. Ang Antikristo midumili mosupak sa unsay kabubuton og mga kasuguan ni Kristo diha sa iyang simbahan. Mao nga kung kita bulag sa simbahan sa iyang lawas, nan wala kitay kaluwasan kung kita nahibaw niini o kita nagdumili sa pagdawat niini. Ikatulo katapusan, ang simbahan mao'y haligi og sukaranan sa kamatuoran. Kung kita dili mo dawat sa kamatuoran nga naa sa simbahan, gipiyal sa Dios, nan wala kitay kaluwasan. Matud pa San Pablo sa unang Timoteo 3:15, Timoteo, kung malangan ako kining sulata mo'y magtudlo kanimo unsaon pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Ang simbahan sa matuod nga buhi nga Dios, ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Unsa kuno ang simbahan? Haligig sukaranan sa kamatuoran. Bulwark of truth. Og diha sa San Juan 8:32, ang kamatuoran maghatag natog kaluwasan. Busa kay ang simbahan haligig sukaranan mas kamatuoran, magpaubos ta, pagpabilin kita nini, mudawat kita sa tanan mga kamatuoran nga gitudlo nini aron kita mamaluwas. Kung kita dili mudawat ini, nan walay kaluwasan alang kanato. Sa 2 Tesalonica 2:10 ningon, sila mga laglag kay wa nila dawata ang kamatuoran nga makaluwas unta kanila. Ang simbahan haligig sukaranan sa kamatuoran, kung dili kita modawat sa kamatuoran, nan mga laglag kita. Kay ang simbahan mao may kamatuoran. Unya ang kamatuoran maghatag nato kagawasan. Mudumili kita, musupa kita nana, walay kabuntagon alang kanato. Mao nga kining tulo ka hinungdan ngano nga kita dili mamaluwas kung kita bulag sa simbahan. Balikon ako una, tungod kay ang simbahan tingog sa Dios. Ang simbahan ikaduha mao ang lawas ni Kristo. O ikatulo, ang simbahan haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Kung dili nato dawaton kining tulo, ato kining isalikway, dili gayud kita mamaluwas. Tama, sakto ang giingon sa Catechism of the Catholic Church, outside the church there is no salvation. Sumo kana ang tulo ka lig-ong sukaranan ngano nga kung kita mahigawa sa simbahan, wala kitay kaluwasan. So maigsoon mo ka na atong pagpaambit, no? O God bless atong tanan og maayo nga adlaw.